Laing Garbo sa Sugbo ang minaog sa ikatulo nga season sa The Clash. Ang singing contest nga gipasiugdahan si GMA Kapuso Network. Si Jessica Villarubin nga taga San Fernando gideklarar nga kampiyon. Ani ang report. The Clash 2020 Grand Champion is Jessica Villarubin! Nagmaya ang mga fans sa The Clash finalist nga si Jessica Villarubin. Human siya gideklara nga Grand Champion. Si Jessica ang gianggaan og Power Cebuana Diva mipildi sa laing upat ka mga aspiring singers atol sa Grand Finals kagabi. Iyang gibuntog silang Jenny Gabriel, Fritzy Magpok, Renz Rubusa ug Shimi Buena Obra. Sa first round sa Grand Finals, mipakita silang individual performances ang 5 ka mga finalist. Sa final one-on-one round, silang Jessica ug Jenny ang gitawag nga Belter Babe of Makati ang nagsangka. Gikanta ni Jessica ang Habang May Buhay ni Donna Cruz. Samtang giawit ni Jenny ang All By Myself ni Celine Dion. Sunod sa iyang pagdaog, magkadawat si Jessica og 4 milyon ka pesos nga balor sa mga premyo nga gilangkuban sa 1 milyon ka pesos nga cash, usa ka bag-ong sakyanan, balay ug yuta ug exclusive management contract sa GMA7. Samtang ang 4 ka mga finalist nakadawat og tag-usa ka gatos ka libo ka pesos matag usa. Si Jessica, 24 anyos, nga taga San Fernando, unang miangkon nga kinipa ang iyang labing-unang pagsalmot sa televised singing competition. Si Jessica mao'y ikatulong mananaog sa The Clash, sunod nilang Golden Cañedo nga taga Minglanilla, Cebu, ug Jeremiah Tiangco nga taga Cavite. Ang The Clash winner gipili sa panel of judges nga silang Ay de las Alas, Paps Fernandez ug Christian Bautista. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.